Alam ang kilaw oy, awa nagpaso naman gani kas kinilaw oh, pastilan. Mga totski. Mga anak sa banggiitang irumbuang. Bats. Now, tingnan mo. Paano na kilaw-kilaw na din sila nangaw na na ang pagumangko ni Totski ay. Yung kinilaw namin, oh. Oh. Yung Mo ni siya lupa. pagumangko ni Totski. Atong banggiitang irumbuang ba? Ay, ay, kat, ano gunit? Otro po na ito. Simbak ko. Ah, paso paso sa ta. Namalina ta siya pawas dinggi ba, namalina ba. Ingon ani man gyud ni mga ka-idol, mga katribo kawakwakern, man naatas bukid ba, masurot tas kabukiran ani magsugba-sugba, magpaaso, bisag way gisugba, unay aso. Mura po tag naay gisugba kay nag-aso man ang abuhan, abuhan. Oh, dra. Oh. Dili ni abuhan ha. Binungan, pastilan. Uy, agata. Oh. Unsa man na? Iro nas kabayo. Coconut wine. Pastilan. Ang apo ni Totski ay mahadlok siya. Ayaw ba, oy? Mahadlok siya makita niyang naong. Nga, pa man ka mahadlok ka ni ako igagaw nga bungi ito. Ikaw pa noon nga kompleto kas na mahadlok ka sa Ginoo ko pastilan ko ni mga apo ni Totski. Ayaw pinalangga oh, nga sweetheart. Tinila sa tananing kaning gitawag na to unsa ni guso no, pero nalata man ni pagluto eh. Sawa man ang nagluto og tabian kay baba. Gaya mo unta. Puwerte ginong lataan nun sa kanang kuano Gusto. guso. Uli ka sa ukso. O ana nahawa na nahurot nagkaon si Iro. O dati patis tawsawan ha. Way pangani sa suka ah. Ah, basta kay suka ni trao. Kita na. Ano suka ka mo nindang lambay. Isa man siksunod si muha ba? Oh, anak, ang gwapa na. Dili kita. Oo, pero buyag, buyag. Liwas amahan. Eh, gwapo biya sa amahan, no? Kita. Oh, pero buyag. Ina Buyag taon. Ba-ba ay. Sa pahong-pahong ba eh. Ay, paginan na. Dawata na. Kaya mga naghatag sa Ginoo si muha. Puspos ko. Ay, yung bate kay. Sabi tao. Gipuspos, di man gipuspos. Gipuspos sa Ah, nasilos to. ang akay duwa mata mo uli. Tangtangan na imong maskara. Kaya haron di ka silusan sa imong asawa. Dugay Di kita pagkatao nung mo jud kang gwapo dress kalibutan god. Ingat mo tayo lang real lane. Muna diha nga kuan. Birthday mo to siyang mama. Mo Mo to gani. ni ato ta. Ya, Sorry buntag ta ta na dito. uli. Oh, Napuspos iya cellphone. Ah, Ako cellphone, ako cellphone. Dili yan cellphone. Dito ba yata buntagis pantalan ni nauli ta. Imbita- Nya masuko man siya nga. Siya pod utro man pod siyang mulakaw. Ikaw gani og matuog ka patalikdon lang pud ka sa imong asawa nya mulakaw pod sa imong asawa. May mas may na nana nga Nya ilisan. unsa may maayo ana? Ilisan. Ay, og gilisipon eh. Daghan na buhi uno ko. Pastilan. Ayaw gilisi ang asawa nga badlungon pun eh, pun eh. Aron daghan nagbuhion. Di ba, bro? Orto, maorto kung tambag si muha ang asawa nga badlungon, dili ilisan punan. Wala ta para Nay, ang bugtong apo ni Totski ay nanambok na yung probuyag sa sigig kilaw ba. Mao man na iyang paborito. Kani, iyan ni paborito kaning guso. Anak ni Totski. Bantay. Ayan, iya man tong ihaman tong lolo si Totski. Dili. Atong ang binggit ng irong buang ba? Okay ba anak mga katribo kawakwakern? Adlok man ka magita na imong naong. Ay, sus, Ginoo ko pastilan. Nad, ay sa nad. Kanang naay ko pangutana sa muha ba? Atong usang adlaw ba? Kinsa man tong gibugno si Rumbuang? Oh. Dito dapit sa Santo Rosario, naman to gibugno dito. Taga Mars man to eh. Ha? Taga Mars. Mao ba? Oh, Unsa may gisakyan niya dire? spaceship ni Paksiw. Ha? Spaceship ni Paksiw. Aw, katoy mong lolo? Oh, sa banggitan irumbuang. Napaday spaceship imo ang lolo day? Napa oy. Wa to gipatimbang? Apa ay, mga ginigisakyan nato ba. Ato da, punta, punta tayo na sa Mars. Oo, nakahinumdom na ko. Kini medyo di mo hang Ano siya ka ngadto sa igagaw god. Limtanon mapud niyo eh. Kahinumdom na ko katong gisakyan nato dito tag Mars. Oh, ya apo dito sa Apollo 13. Aw, mao to gisakyan sa irong buang. Oo. O niya, kanang wa to madakpi. Gikarga oy. Kinsa may nagkadako pa to, kinsa man to nga buang ako no irong buang, kinsa man to irong buang nga na, nanguan dito na, na, namugno. Ha? Basta ko kabalo sa kinsa ka to. Wa mailhe? Wala akong mailhi. Di ka ikaw? Dahil ang buwan ako pares. Basig ikaw to eh. Mala. Gusto misyon ko del permente. Na sila oh, nanginom na sila dugo sa bitin. Paborito magun nilang mga dugo sa bitin god. 23 eh. Ah, oh, nangatos kaya eh. Sige katawa-katawa oh. Ah, ngising-ngising isag maayo ba kay malipayo na kay siya kay nakainom dugo sa bitin. Ni kahurot na ning dugo sa bitin nga iyang giinom. Ato na po ni siya banwa, mitlok ni siya nga itong mga bitin ug iyang supsupo ng mga dugo. Butangan niya ice. Kaya ako dudam jud ko ba nga murag siyam gitong namugno dito sa eskinda Santo Rosario ba? Oh, naa. Irumbuan ko na to. Nya, am ko lain na. Wa jud ko lain na ilhan ngayon ng buang. Katorag yun si Agata. Sa man kan lingkod magakapoy lawas nimo. Wa di ka kabalbal gabi eh. Wa. Aw, noon wa pa may hayag ang buwan. Munang luya pa kayo karon. Kay moabot ang panahon nga mohayag ng buwan, nigabot sa pahayag sa buwan naman na halayog dayon ka. Mangungo ko. Ana, moturok din ang mga dagang sa imong ilok. Hiso ko. Magawas dahil nung pako ba no? Wala na ikarong gabi eh. Ah, sus maayo. Bi patakdi ko bi. Nad, na ako'y pangutan na si Mohaba. O mamalbal ka, asam ka dapita mamalbal. Anto ko slang dapit. Gawa sa laing dapit ka ng ato kag laing dapit ha, mamalbal. Gawa sa laing dapit. Unsa may plano nimo nga lami balbalan? Ako ka ng buntis. Kay ko ano kong bata. Wow, wow kag atay di ay. Oh. Astilan. Atay sa isda. Hindi ka mukaon? Ako kung kaoy gamay ra kuwang na para sa kong tiyan ako. Ha, mao ba? Kay may lambot sa mong lawas, oh. At diyan mo ay dako kayo. Pero buyag buyag buyag. Gawa sa mamalbal ka bisag asa. Di ka ganahan mamalbal sa kanang kuan? Sa asa man. Sa bidyukihan ba? Kana bang na tibol-tibol? Di ka ganahan mamalbal diha? Wala mo koy sapi para mamalbal ko ana. Wala mo koy sapi mamalbal ko diha sa kanang bijukihan. Sa bidyo. Terus kebuntag ko tagkar raw. Eh, nana man lang mga ungo. Ikabuntag dubok na kay nagnaong tanawon. Nana magina. Ikaw god. Presko pa kay karon. Ikaw ang gabi eh, wana. Ikabuntag, mabuntagan ka. Awa na, mabulbul, ma, kuan na ka, madubok na ka, di ba? Ayo five. Nyanad ka ng kuan ba katong paminaw ba? Ah. Sultis tinuod ba tugas tinuod kato bang nasangit kas tumoy sa kawayan na noon sa man to? Ha? Naabtan ka dito sa mga silingan dito na alas 5 sa buntag nagian kanila dito sa nagkaos si kuan si Joey sa tabay na nagian ka dito na may nagsigig putak-putak dito sa Igbaw nagtuog lubot si mungaan. Sus pastilan ikaw man din nakita nito sa tumoy sa mungaan. Mungaan? Tumoy sa kawayan di ay pastilan gani mo eh. Ikaw man ito nasangit mga dito nung naabot mga dito. Ay gi ka namalbal lagi. Nabuntagan jud ko. Nabuntagan na ikaw pag uli.